ara bebeire o na kuna ngarikira na benta kanga king saksi ngai ya metemo ko na bes kauringa kiyai sinariya ina benta kitare mga tawi pa yai kai pangaya haki menen na konda patara tenang kona o kanakin na marake iro ko me ay ka ara re tanani mi taria anak ko na ni mga nganira tirare ti ora kiking ska kwa pa ti tirapata oi yei te pa yana numari ke ngai ya control ni pa in kapene o te pa ye yara na pa tirare takaproro king o takaproro ngai ya kane yang nganira te pepeire yang nganira radinedine kane epure am dinedine o kona rikin takanga beska kwa pantai ya kangan dike terinedine ya kwa ke pa ana makuri tatan nana indano na kon pahiya kesasa na tayo pasnagi mga tawi kesnagi mga kani kenimi metatan yak to kinanganganira nanganira takaunganan no swangira pasnadiay na dare ni kanna kenim metiaswa iswangira pasnagi wiri kiri kesa kunan dare Sagi kuna na mamaning os kuna na mekin na kuna be kana kuna be na naya ona be ni yei te wiri gide kuna mekit ti mga naya pe ina kora kiko awane te wiri gide ki kita popwa ka ari yari ki merinen tata ni me Yesu men na radineri ni men te bai anang wareri ki men kaproro rake ana nang kakawag pamenteri neri ni kanya awan na bebeire na be ki te tau pe na kuna nganira pangaya na nganira pa iro nakaroya ke ya keng os iswangiran de ke bui ka yetak mengai ye kana kamamara ke ang kana kam ta kam moy ang ne buakin teswa ke sekaringa kana kinta na te pa ye na karibe ta suanga ke pate kiare pone na kinte kuna uringa ne pone paswam ke ka kau na ki kai pa kuna riei roin ko roi pa ya kwatai pa ana menina na konda batai ya kwasen o an ina kuna na kuna buakin na kakawagi pa anakin na marakay ka ng kura-kura toro na metanan kiris o ngayon ako na nigirigi meron tirari ana urupay tirari ti kiris na kun tirapata king ina ko na nigariget te puno ti kiris ariya inang puno tayay tananiya ay ngayon tayo tabetay o ko na meta ya pundiria kini kangay o ya tu kinape broya pawan yaki busiroy tirari tirara payay tanan dari tanan kiris ariya ana ko na puno tateya ari ngaya ya ko nando ko na kon tetap tirara de na ko yai awan ta kauring tetau peng kanakin na marakay kakiri sa ikanang tor kanang kete sa kakani kunang tatangira sa marakay ta payan ng kiris to ti pen tayo na ko kete ti toro na ng toro ang rari kanam uring aking pastuanga kikay tetau peng pakana ko tau peng ay na ko nan rari ni merurung roy yan rapatara ay nakakita ta payan ako nan nanganira kete ora kete karina te poking an paya nang kakawag pangay sinasite meto an hari karoy tayo na ko pa ibukin ni merurungira saksi ngaya may ibukin niya o metay kariya tatandara o na diyan tau piang nakakin na marakay kasimanewiyan tayo o metay kaya may mera ni bro ay na pa paya ikan niya akta mero ako na diyan dari nanay pangayan ako na nakakura-kura at yorak. Kapara, pure pa. Yari ako sa ratame, kay. O, metay ka, yay roya tirari testo ka, enang kakawag eh. Kanayang kaya bakwasan na tayo bakwaso ka. Ako na riyan uring nga. Kung nanti ay risking, titaya rin pure na pero nang bebehirin din yakin ni kanam. Ako na rin kita kangangay na ako nandaray.
kuna nintap penera re ina Mwakoro rama re ina kuna ni Mwakoro wem. Ay kay bayaran ni kakawag ikis kaparaburin na yapay metang me. Era babaya mga osara tami ay kay. Ori yesan maniwe may may na king. Di tau beng o ngayon ng kakawag. Iti ay ginagawang ko na ti exercise sa ni meruruakin na. Era yung kakawag ina yung bunga na. May ngaya. Gay na be. Di pa ina ng kakawag kasi na rin na tayo. Pa ngaya na ginang video. Aratay ni exercise. Nday tabi tayo. Sikunan na natin tayo ito. Ya buwan nuwa res exercise ne king may kay ite kinaki kay pa titay ni exercise ta kapanian ta meron bukin da batara men tiawa wari ka tiawa ni mewa tiawa no oi suwari ka kangai sak titay ndarai ni exercise pa titay inang relax da batam king ana na ni kakawa king on iko ta ki metana na maragare yeya maragare ang wanang dare anay ponga na konda batara me ngaira ki session kauringa ki masini kanara resina sein rari ni kakaniya ria tata ndarata na stokap ete aginage pa yey wani kai ako na ki mga nang kapesa akakinim ko pa kana ako stoka uringam amwani kai kwana re pupurarang kwana sasani maneveya pupurara wani kai resina ria ni kakanda nakiki yey roya ria tata ndarata stoka kwa sanora niyo ani kakawong ni pay mayo king sistegin na nena ko pa ngero ko ria tata ndara ke ko soka king te memera no pro te pa yan ang kakawag amwani kai ena pene roy na no ni pay o ekakwawa ki pate te watermelon no te rari te papaya te to ay kana nang ponga na kon te rabata mga yang ay rai ke ye ro chora kai kai kagin te soka o te ria tata ndara king ay ya ki mga roy roy na kon na koira kaniya mga nang dio Ponsi mai sini kanara sa senso anga kare si poni paim roya to wana na inonda ke yamwane kai ai ponsi ya ne na bakwa ke mga kuna ni karaka ke mai sini kana mare kona tirare te am ka kora re na riye nu tirare ni tiran nam raw ke am kabara buram simoy ni bai ai ponsi ngai ana ba pakane ako riona awan yang kanya kona mga rikin ta kanga ke temesu ya kakwawag pati pa yan ang tamero Makanya mga nang diyan tayo ni memesu. O ngayon ang mga kunan rari. Ni mga yay. Payay ka na mga kunan urupay na koy mo na mga karikya. Siya ki merurung roy king. Ite nagi kay pa. Ay kay payay na nang kakawag kasi na riya inuring nga. As kunan nori kay as sa ni manivay king. Sinagi mamani nga. Pay kay payay na ni kakawag. As na kunan rari. Ni mewagin na. Pakanas mewagin na. Ay napunan kunan ng anira tirari. Tibebeyri at amerwa. Skuna nora aron tirari tanandi nini ne mera aron ara bebeire pakane ako epuri am dinirine dinyaki ni kanam payanga ko na diay ni kanda na ko na diay ni kapesta auringa pangaya na ko na nari mga kariki kon takanga.
yak tau beng yakakwawagi pakunahori kiyeng takanganga kina kunan digidom tiora kikeng o metay kagi kunan tau beng awana kunan ninta pa yakakin nebe akakin din napatan tiwa metan titayri kiyayo keng titayri kiyay kutangri bena ina kunari ki pakangat yakakin no meta ayo au kantani nga ngaira stimetuan nongongora basta kitangri basta nakunan digi pangaira kakin tirari tapatara ayo mestangri basta na merirung o sinariya ni karoy paya kikisa sen suanga ki ndairi kay kasan nako ska kwawa yesen de akin na yo are ngaya meta ri are ako na nakaipo kana na ngera are ina impes kana kin tirare ti tikirisin kana ya meti toro o wan kam kona nore kanya tirare ti fet ani yana ko ni bono ta te yan o wan ang kanya na kona kari kay tirare ko na nanagyan ko na nana mew na be ye chometa saksi ngai teria tatandara ren kakawa ke tau piang na maraka ke kosen suanga ke pa na kona ndare ni popo ke o kuna kona ni merirung iyai saki si ngai ya metanani me mera ni pro tanan ora ki soka ora ki terare te me mera ki te bori ai kanne pa ya ni kakawa ke meni kanam ite akina ke pa amara ke ayat ko nandi ke chora ke met ora ke kai ako nandare ako na ni mga toki kana ako ibisan kana titayra ko ibisa o yan mga ako na ng ano ko temerirung tayo tapitay o yan ako na ng kangangay ro aron pepeirian aron tirare kana na pa kana po niya ito pa iya sipon tatangiriya o yan inang kangang aron na sinay po ni kanakuha na pentirare nagi mga rare kanang kinim may kay ikakawag ito pa iya warere kana ako tako pa tira kapakam ki tira te pa yes susugi ko ngaye wagi ko nan to kanika yey to mencamara ki temoy king anwani meum siswanga ki kai pa te pa ya warere ke kana ko start men kai ko katayen kana ko ba to ngaye to chamara ke to kanakin chamara ke nakin to tananda re ya mara kariya aku kana ki mente kiris te piani ka te papa kiu king uringa Tautana min tautana ko kanakwa ako na uringa pehanangan ko temerirung may kakwawa pa aki ako na ndare ni koroya te maguri ni punnoy ni kora na ete akinagin terare ete akinagin naraki buay pidi pi awa te bi metenua o eta ko te akana ikai ibun ko na ipahin kapen ni karoy iron to ware yarare eka kora ska kwawa pa kanesangan pahin ni kapen ni Jesua o ngaya paya ikan yam kanganga ako tako pa ko bundaki ko na ni kanakwa o ngaya angan Jesua usia bokam ay nako na rare nang ano ko tito kanikay ako na namekin na temerirung ti tirare ti kaya ako may kay pa statement pa ya warere ke may sira ka na ako tatangiriya ako tako ba kwagi ko na kataya kimuaya ke kanakwa tautana tiram toro ko tatangiriya ki tiraron kan pe karawagin ka nam to kunang tatay pa di steni ka taya ka kabuhay na paruka tuta ano ko tito kanikay kamdapan te kayo ay mana si Sirarek kung nung ora na demi na sa poperaking tataro tamera di karawa kawan pangastan ng anagin tayri kayo to uya sa te to uya pahakyara ko na to skay na nuyo ko to uya po ko na nganira to kora to uya ano ko na in karaya radinirin kaya beire es ko na yin to kanikay to uya pa kanakin na marakit to oiri na kon napatara o ngayon napun ko na karika chorak na taydi kayo as kauringa ki pasinadiyen taupeng sinadiyen na tayo marakit sinadiyen kapesan kan anadiyen na tayo as nakawari sa inyo kung pekay nanda Yesu Kristo arawes kamew amen. Hey. Ayo, osanga mo pera nupa ni tera ipukin na nakongran tayo di kay. Sari nupa yan ayo, para round tayo di kay. Ngayon raraki. Akit. Kay ro. Tera ente, anak pa ni tera. Ngayon
ran ta beta kan esora ko iro te paranano mente ta ye yo stabe no ngaya spunna kita to ara kira nyarung kan stibon pa ina dulu apa oke mas nang kan aku ara tim song ya busing kami kan Korobu amat kayo kan keke Ong kami tan ngora kiki may pa. Era re nang kakongora te kuna res na kana koy pukimin te tayo di kaya kan rapa. Hey, what's up? Hey. theworshipportal.com. 이건 예수 이와 달기나 예수 이가로 koru quintero arwaya itekan dan ingat ay na Yesus ayaw ni Pani Yesu inahusu ang napuntay kina aran Yesu kahit hintayon inew ka isudan ikaway
Nakaruai Yesu yaya ayang ikene Yesu inausu Onna puntai kina Arani Yesu Kaingin ngayon ineunga Sudani kawai Nakaruai Yesu yaya ayaw ikene Yesu inausu Onna puntai kina Arani Yesu Aram emaka. Aram ke maka Aram ke meuri Aram ke mem Oruri mono Ako dantero Orang matiay Aram emaka. Aram ke maka Aram ke meuri Aram ke mem Oruri mono Ako dantero Orang matiay Ikantai kina aran Yesu. Nakuya ang meta ikatani. Kay tirawi ke kuminayay. Kay kina Yesu Ngaya osanga peiran upoya kain Korobu. Kanang pes indaba kain Korobu namitim songa ya kam kana kwai bukiran tetairi kay. Kanang papanaroy. Tetaya yo kain tepono sa kekemay pa enay na kung kanya tiawari. Sinang tauroy ni pusmaya rara ara sa kapara-para. Sanga mo uporan kapene. Sabusing kami sa upoya. Ngayon, tetaya yo are senang tauroin pusmaya rasa kaparaparan tetay kay inki are ko era ko ngora mention online inki are ko pusinteka sa kampenin pusmaya kimete mo ngare. Sanga peira nupo ara sa kaparapara taratake kandap.
Kaya waram. Sinang wagi kayo. Pun panahon nga mauri na ko miyara ko na kinanon tayo di kayo. Ang naman na mauri. Ilang kakaitaw na ko mi bugin tima to andoro ko mi mangkismon wagi ay man demuan tayo di namba tuwa na namba wowa namba tenuwa namba awa namba mewa. Apa na ko namba mewa ka pasar kong kain te ko no wan tayo di. O te ko no wan tayo di kayo irang ni kokoro. Papukina. Pasinang maroro wagi na tekan te pa iya ta kapana ni kakawag. Tuware te poto. Tuwara saran na ba de Kristo? Tuwara saran na ba Yesu? Ngaya teka nang kaya sinang kaparan ako ang tatay kayo. Kung ora Yesu, siya ginano na ba yas para kung dinudo demans? Siya ginano ba yas pabungiyag ikayo? Ay spari ngay. Yakaman dik. Ay kaman niya ngaya. Yakaman teka kinakin tatay province sa sinanuro tuwa na ibukong tatay province sarang inigima. Tatay kayo. Kuna pundang ini mimi, on na mimi na. Ata ka na ba sway no na kan brabo sa iba, si sway no may mana. Ayo tatay, akakawag raw. Kuya kung uray, yon na live stream, yon na Facebook live na ni Adventist Hope. Kuya na kung uray naman na YouTube. Ikaw ako na ba na kung narita YouTube, ane Hope Channel Kiribati. Ang kuya kung uray ang radio, yon FM 89, ikaw ako na ba, dito ba na kung uray, bakong uray yon ng kagito, tapos, kaukuki. Erang kakawag ito tayo iyo. Pas nanunod, tinungurong ng kakawag ibukira. Sara ng kanara, alam marorong tayo di kayo, ba't dakay sila ng musikita ka? Payay ka, tinungay ka kakawag, sinari nanunod tayo di kayo. Tatan brabas ibukin ng musikita ka. Tatan brabas ibukin dokon temesa. Tatan brabas ibukin tukurak ayaw wakurak. Yutaya, ay mina, sentayre. Sinagin Noria ba, ito ko ningay detay, asri niya ingay na, ay kasarani na ba kirisan? Paras tang wala kirisan, pa ipun narapa ito pa yayo, yak! Yak kaman pa inakimangkwa. Yutay ay terara, yepera. Ay kakaman tawa ito pa yayo, ba aswaya teswa, ay ewa tapota, ay yawe, estap tabuara na naraw manta buntakon ka ba ne? Matatayo, sinanori ba ni kapan, puntias wa bari ba ni kapan. Ngayon, kung man yung kinapa, kung man yung nanon, tiba bari ayo, man yung aswara ang mak, natay di kaya. Ay man ay wakin ako, sana, bubarakin tatarong mo, tiyato ako mak. Sa bubusi ko, yun dami, ari mak, ari ataypay, ari wana-wana, ari kwawa. Bako na ron yun, natay di kayo, sinang kapara, am teka, sinang kapara teka, apun teka, arang kakawak. Yabusi ko na nga naitirapaw ka ba ne? Ibusi ko rin bugi ang mamatay ka mo rin tayo kayo. Panota, hindi pa yari tekin na. Togyay pa ikan na tekin na nakiyo na kota, ibugi pa yabusi ko ni Yesu. Amen. Dakasos tumakoro tabi mawa tabi bana isuan naron nas merorokin na bang kebong itakwa na teka ti Yesu. Dakasos ana teka tuwang keri ora temuan na ran kakawag temuan na ran kam na maka ti Yesu kam na ngan na tinabuak payarok anawan mo sikitek. Ayo ta mo sikitek kan kakawag. Aslang merorokin nan tayo kayo. Tara tiyawa ni mo sikitek. Tara tiyawa ni mo sikitek. Teten brabes ni bogay katani ro to kosus akay ni ko sidongorong o yon tekan bayay kanariki ndongorongon naron naban to bongay ako si bay ni dege maroko ni Yesu temuantay patemesa ari akin ori ayutaya o tepay ari nariki imain kawakina eko kongorayo mga yare kakatakaroy kay mga katayo pa nagyaya ng mga te. Waya rarikim di inanon tayo kuna nung rami. Akaw niya buhat pa ya kakao kayo. Tako siya kabarabara rong tumas kita kapanin. Tanira kabarabara paningay o hiya. Ano na silang katumay tiyakan burabe sa ikaw uway kay bana ko si bay kay nikapan. Ningay o iya arikiyay. Kam na mga katiyaso kam na nga na tinabuhag bayar ko nawan mo si kita. Yaroko, yaki kangay ane enaroko, anawan mo sikitak. Yaroko, diawan mo sikitak ang tabong ngayon. Ito sa punta, bubusin kangay, sinakon ako ni kangay. Si Vivi ni kangay, sa kitay, yaroko, diawan mo sikitak. Samen ay nanuan, mo sikitak ang dayayo sa kitay. Ilang kakawak.
Yaki kanga yenaro, me ya pondok. Ya wani musikita. Aki baki bana ra inukan karawa, pa iya katanu wata nang kakawa kinako iya boto nama tani kapana iya. Yaro anawu wani musikita ka tiaso. Tiane ra ne katanu wata nang konjon na Amerika pa yaro ko tia wani musikita. Iya po pirun titai. Ya puro. Tion na bayo yari ni nanon teta ya mwani ban te kakawak imain okini Yesu amen. Ko kakawa ngo Yesu wara te boto. As tagi no kai mata kowa. Pakobo ni meu. Kanano ba meu o kowa teten brabe se kai. Anano na e kowa Yesu. Tira kakawak na yu na koy mo na ko kanano ba e meu Yesu aso ni makin o e kowa. Ngoya to ako kikawa Yesu amta yayo banguna mga nori ari. Saki kay dorok. Nakuna no rasyon makin nang ira grisan. Papuntuin dongorong. Tuin no puto. Te putuan. Taka sa suwap gimawo to gimawo. Imena ina uti ba nanganga papun te maguri. Ano na taka Yesu. Pandangan niyo amatani ka panayan da yero na yung maguri na. Raw. Kung urante tayo di kayo. Kung nangan nagikanwangam. Nanga nagikanwang ako. Tiray kakarayan tiyo na bayo. Kanano pa ikakarawa buwaka. Anapun nagikanwang ako. Anariyan da kiro. Hirang kakawak. Kanano pa yung Yesu. Ay nawusi kanwang. Inaragikanwang may bukon nanik. Ngayon inaraginap. Hirang kakawak yan. Ika matatayo Yesu na ko yan napotoro. Paano yan ako may nasintyo. Mataman na buwakin tama na mananara. O ninangan niyo matani kapani ayapain ako ni Kes mayang maguri. Irang kakawag ito pa yes karoyan ito pong ngayon. Kanano ba kukakarawa ito pa yarorin ito pong ngayon? Amen. Kariyakan mo nga manang sikirohin ito pong ngayon. Tako sa suwabu ito pinmawo. Ay nuri yan mati agyakakan na ito. Makiamang ori bati inanuan takain ito kanuya. Awa ka paragi bok. Yang barang kita bukit wana, ada tepuk ini kameu, awak kita kita kayo amata, mati, baik ke aku reakin buk, ya bote tanya nang kau kaki buk ya kira, ayah sedang apa ya, ayah bukin tahu mi hikarawa, tuh ya kaki kita tepuk yang pun tepuk, saya kata iba dia suai mak, ayah nak nak tepuk ngayo, mangke morning abon, katua minis katua tekan, atau waki muian kata, korang tetap bohari, aku kurini kangai. O mangar kung tata buhari kukurin ka ngayon tiyawari. Itawa ki mwinay karawa. Yaki man kangari. Tuwa na taba yata na tarandig buhay pa. Ipon na sana mo sikita ka tiyaswa. O yaki tapitera. Ay kay po kaya nampun karawa karawa. Nura ki dinara ki mwin pekes karawa. Hindi na pa yun. Pawara. Sasa nura ta kay sila na pubuak. Ikarawa. Paya yan na rakya kay tara tiyaswa. Naroon na rin sasa nura. Ta kay sila na kay didipay. Ta kay sila na pubuak. Tiaswa yang ani yo ane rai kai dino amatan din din. Kaya kano pa yak yang ani ate dino amatan pop. Ma tiaswa yo tiaswa tangira. Yang ate dino amatan. Ane bugina pun waki tion na bayo tu buaka ka materori babugina ba tiaswa yang ate dino amatan. Yang ane ko dino amatan raw taru wa mana un tairike. Apita makan mana tau tega tiaswa pondu sipero ata ko ba eta peitera tiaswa. Sakit ya suan mapondu si pero ate sa kapuaka. Punta ka ita rai karawa. Are mo anta baka sila kita university yon katain dia suan maru na manuana. Punti ngaya mo ni Kevin ako tekan dia suan bayakis. Now, tepotun ka anta ngan tepay para on the ten purpose. Punta po buwa ka imaranan Kristo o tatan. Kristo o tatan. Sesen meroro yon takay silang bubuak. Tayo di kay kano. Nasilang nori ang nga, tamus kita ka mo hasinan nori. Iwaki maya tamus kita kayo. Sita ko ngayon tamus kita ka tano. Ditay yari, nang nukot niya pa ikaraw, ay po tamus kita ka. Bro, nakakawag tayo di kay bukon na nori. Iwaki ya tamus kita ka. Bro, sikuran na ta, ditay yari, iwaki ya tamus kita ka na. Syokira tabuki at anira. Awan nakakawagin ang tapong ngayon. Syokira tanira na tapurabes. Payesu ko na runay tegin nan. Namatayo at Mwakoro wabi mao di bimane mao. Ako ogyok. Nakon tapo kaya tanira.
Karena sekanda tayo pa ay kana rin kinibongay ka sila. Nakon tanira. O sila mga kina tanira rin kinda tayo ay. Tanira tama ko na Yeshua. O teki bo na ruwa, teki bo na debuin na tako tayo. Imata ko ni karo ko katian ka do kain do anuya. O teka teman na yay mangko angko. Imay na kuni kaina na yaron de silo. O ilan na suna yaron burante sibu. Isaac. Anak kain do anuya. Uran tiyay. Awana ke wira. Tiyay ay uramak. Ape pegu tenga idona awate imada na terebu. Yamuan na iwaya kita mo sikita kan tata yay. Awa kaukaki bok. Hakaukaki bok. Raw yawa kita mo sikita. Ikarawa. Imada na nakain tukan ng ngati aswari ikarawa. O yantay ito korak yay. At buina tangama, terebu. Raw korak yay punna nera. Kerubim mo, terubim. Ay kaya na kaya nang kakanta to, maana ni kapane. Ana puta naman ta diaswari karo. Tukura ka kaya gina tabak. Nako andiap. Yawa kita mo sikita kay matanta kain to kanuya. Ana kain to kanuya diaswa makari karo. Sanura tataya yawa kaya ito mo sikita kay. Pasinangin orangan tataya na baka nano pa kita tataya no sa tataya pa yasan waki kesway. Iwak nengay demo sikita. Toan na rasa silak. Iwak nengay demo sikita. Una miming kanasa nemo sikita kayo imain na yoki Kristo sa kataya to. Sita kata kayo yasan waki demo sikita. Karawa kakawong roya na tayo katiyaswa. Tatay di kayo. Tani ara tama ko ano ano ate mana tabi mau ni karo ko wanga na tinibubuat tayo di kimatay ngabong ay na kaisa kagi do mantab do mare tabuyay daw ni karo ko wanga o tinibubuat tabong ay na kaisa kagi do mare bare tabuyay sarin na ko no dadadan province era pa na no ayo dadadan province ata ka bare na babagin do bay para katera to kawa mantera ni kakawagi bukira yai pa yai ka wuwa ka kakawagi temuan pun tetai ada bariak tira tetai yai wuwa tanga tenebubua tebung wuwa tanga tenebubua tebung ni karo ko wuwa tanga tenebubua tebung matinga tetai matinga bung ay nakaisa ka kidamane bareta buyay 2,300 days. Tira na no kin kaisa kan temaneba. Ina kuri kanga ngatio tan teteka ta kaisa kan temaneba. Pare punna ke ana kanga ngatanira. Tetaya yo. Maya taya pa pun si tia so angaya. Ari no makina. Imme no bong nana tay temaneba tio to teman stanira eta temaneba. Eta to man botak. Eta te tempora. Eta tanira. Meu na nun tayo kan. Okay, akara umaweta po. Payongan ni Mekay Bokoya. Ayaw, the instruction, yang anak imote. Nikatian tuman botak. Ari yan natataro mauriya isipuni tirera. O nataya pa imeme na tiyaswayan. Sino kinikakin akong tuman botak. Kana diyoto tamans. O nora kaysa kan tuman botak yan. Pakakawag yan pa. Irairira ro yon. Kairira na kung titatan province na tayo kinakikay. O titay. Awo tang atin bubuh. Karena sinora tuman bota kari ru yaiterara kono sibuni terara aka kemba ama manang aka kemba ndayan tent tuman bota kita tabu nang kakawa kimena inu karoi tanan pero ngan kapene apere katiyaw sina pedi yakun duma taboyo araunia awayo aron katian tetabuani Temane bane yai tetapu are mon tetapu. Ari tetapu are tetapu. Ata katangain are may sinanu. Get out of court. Ane tem uma bota aqui. Temane tetapu are mon tetapu ata katangain are may sinanu. Detai are bure yai tiamata. Dio da mas. O eneria inu wota anakare ana hondo uma bota aqui. Angin tetay, awuta te sibu te day. Tano pure. Kanaro no pa ibure ngay. O nakaro na pa, nikero pa di tirera ngay. Diyo to mas. Paya nakamatiya kita manan. Nakamatiya kita manan.
Ang akarian Dio to men sa ako to tiyan ang akarian Yesu yon ta kay bangaki. Ngayon to na basta sinora. Pai ni kapan ya karo wagi Dio to men ako to na komungan ko to tiya ang akarian ng pon karo ya Yesu. Anarok. Ane te paya kakawak. Ayar te paya ni kapan ya karawak kamatian te sibu te day ibugin tempore. E pon ko to dia te kariare nang nukoro en kay banga kiro ni Yesu. Ena kampa idirara ni katubi via to man botak na ron na itekin. Isi pagi to man botak in wawa te makoro. Te tabore sinanuk. Arang ate to man dian na yarana ki patuman botak. On tetapuan imena yai de bon karya. Ibugin ka bukan ta karya. Katopong. Isipagi to man botak yan nanon wawa. Tiru. Tetapore mon ban tetapu. Aki error kon tetapore mon tetapu. Site ibonga. Tetapore mon tetapu are site ibonga roro ko yayo. Site tay nan teriri kya kon ando kon tetapore mon tetapu. Man tetapore ta roro ko yai. Nuwo ta terara. Are, ikawawaya kimante tapon nangakari are may sinano. Nga na abure tiyo mato ay uwata na sibu tete. Nakontay po nga. Sa karawan niya ko iya. Pato ay temane ay una bayro no buna. Hindi ko tetemensin kagi. O, mga ingay na kon buna. Sa iyang uya pa ang kwa. Yarang niwawa temane ayo. O, nubuwa ka kan tiyarwari. Iyari yan na ba niyir buna. Hindi nga abong nga rin mina. O yaws. O yan naman kinatanan o kawak, hindi pa yariasan ko roya na kurbuna. Aparuran ni matana, o yata pa yariasan ko roya, bayabure. O yan ako kurbuna, ito ko. Una ka paraw bure, hindi pa yari ka roya ang gibong. Ipundang inibuwaga ka, hindi pa yari ka roya. Raw, iyakitawa na tekan. Ito ko ito pa ibara pa, punte bure. Henariya inimati. Ngana bure tiama to ayaw utang kanya na sibu de day. Dio to the mens. O iriya ni karagate sibu de day on wasa na kontuman botak. Iriya de sibu de day yan nakki at puwaka ka nagibara ka na. De sibu de day yan ang nimerurong roy. Oy nakota na burang ka na tiama tani buran na nako sun de sibu de day na yeron nan. Awan na bure ariya sa ni koroy. Aki apeya kaya kinaba nakon de sibu de day ayo. Bonte bure demet. Iriya ini mete de sibu de day. Payeto kana bure de mane are yon de sibu de day. Nano na iya na kona bure ni kaya diyak. Nakon teman nay. Ay nang sininga ki teman kan na batakarya. Ano yaron tinti ang akaryan di uto teman. Ipun kokoteroy yaron mete ni Yesu unta kay mga kaya. Amen. E sininga ki sibu de day ya isyak. O kawawaya giraranan na kontebesin. An yaron karawan. Ikawawaya kinarara ng kontibesin. Ang kan iti ipo nga. Yawos ang kan. Nako, deruwari tapa. Enang muta kitarararin, kasimsimakin, devere, kiti turok, are menay kagi. Ay katukagi na patan si sibu tete yon te peon kariya. Pinakabuhok kagi. Ite ibukin tirata maguriya karawagi ay. Awan, raw. Epontay bukin matin na rasa kameo yung kay bangaki. Ayabure kain no naba ni kama nagero ko Yesu. Ambure, aubure, ayabure kaya Asia ni mate. Apanento kayo, diyo matayo. Yesu nanda kay bangaki. Ay kamatiyak. Anasibu the day, Yesu. Ibukin nampure, ay ibukin naupure. Ay na para Yesu. Epo ni katoto nga sibu de yari ya kya na bure. Kuno ra de sibu de ka punta ka no ka kana kuno de sibu kana ko kay diyan ka ya pun sigina ko na. O ka vene ka ya pun mena na pa ka ngai. Kuya wari ya pun kata ko na pa. Han ro yaro ni Yesu. Ya kitang Yesu kesa. Imay sinangan naman no tibo nga kita na tata para may sinan ko ano ya utangan de terarana ko na nun tuman botak. Nako matan trok. Are po na wa tiru are mo ante tapon ko ore tapo.
O ikan niya kasimsim materaran. Ito ibugin teran. Ito ibugin ni Yesu ang game mata yon takay bangaki. O imuin mata na. O yung mga kautaki. O yung wala ka na kukarawa. Ani Roy, di ba yati ibugin na. Di ba yari rikihan. Pun Yesu ang kapan. Teka ni Yesu ang kapan. O pun tetapuan na rin matan tesuare. Ana suwati ya suwake te buina. Ari iuru at yung amata. Ani tetapuare. Iketaki. Yesu wari aray bunga. Ika nga ipun na uamata at yung amata. Karano ba? Kura ere yo. Kung nga meam na ko ni Yesu ay Yesu. Tetayara ko pure ya. Uamata at yung amataan. Ika parana pure. Pun na ket yung amata at yung nabay. Kunan karawa. Yeron nakuha ni Yesuan. Pun si Yesu. Pun si Yesu. Ako na. Itakaruaya yo Pedro. Ake tera to wana sa kunan ka mewa kiya yan karaw. Pun si tera na pa yo. Pun si Yesu na. Ayra para. Tuwa wana ba suru-suru. Matawa na tatay diririking ganne. Para ibugin tepure yan ang mais ari roro ko inanon tuman potaki. Tiang akarian katuapong. Iyasu ko tanaan pure kan inanon tuman potaki. Yung mga pari at Yesu ang hanap ay detay ng diririk. Mga kaisakaki, tuman putak. Yan ang mga kaisakaki, damaniyap. Nanpura na ka ba na agyasan, wukutakin, katuapong. Ino Yesu po ni Terera. Yesu, yan ang kakawakin merorin na rana, ibugina. Monte kakawakin. Tiyangang, kariyan. Yara na kitapong ngayon, ar tapong hindi rin kiyari ba? Tapong ibugin ka para bure. The Day of Atonement. Tapong inimus kita, kaya yara na kinapa tapong inimus kita. Kaysa kanta maniya ba? Man pura na ka ba nagyasan din niya eh. Tamata nung inibong ay rin ako na nung manboda kita tayo ng diririk. Duwa na tayo ng diririk. O yara na kitapong yan, but tapong ibugin ka para bure. The Day of Atonement. Titeka, atonement. At 1 mint. At 1 mint. Puntepong mo sa kiteka. Iarara na kinabat tepong nga na ibugin kaysa kan tuman butak. Tiyama tayo ng punkarawal, sinod pa yan, ano na? Ngayon na, a Day of Atonement. At 1 mint. You, ngoy. Puntaray ko, no? Sinod pa ko, noro ko ba kuwara? Ay na po ngay katibuina. Anak katangagi po. Nakatanga kita yan po. Anang kauring iya amata ba? Ariyan ka tawroya. Benang ino ko tutuang. Kita tayo yan nakakawag. Yan ang nakakawag na yari ni kiyutay. Era na ba? Tiyong kapel. O ayo tutuwa tuwa na. Ariyan nora kinapayay. Hinayakan sila no kamuring at kami ay kakam study the history. Kam nora the 6-day war. Ito ni Terera. Tiyong kapel. At tabenira de to ayo, to bayar ang kakawag yung subuniteraro, ayar ko na po ka nakiya, ini kaya tayo, aya kayo din ba pare ya po, at 1 mint. Apa ka ni kaway, mapunto ka ni kayo na ba iterara. Ane, kanuan the history. Mayo tutuan, the young keeper, the at 1 mint. Dito ay bugin ka para na buri, kakarawag ituwa na dito yung diririk. Ariya iterara, man na kung sino-sino inano iya. Akatirubuhay kanya waswang at Yeswa penakay siya kiya. Yeswa, kanakwa tagakayo na mayro. Yeswa, kanakwa tinanubui mayro. Yeswa, kanakwa tuwinans mayro. Yeswa, kanakwa tipakantang mayro. Yeswa, kanakwa takaipaparu mayro. Ay kay paya ko na po kay saki ko yay kanaro ko tupong nga kakawa kayo. Taruwa mano. Sita tayo ng diririk. Aray sinano ko, aray takaparabura, yakatuapong. Mayo, tuwa na tatay, diririk. Mga kaisa ka, kita manaya pa. Sa kakang na ratay, ni karawawa nga, tinubupatapong, ay nakaisa ka, kita manaya pa, reta buyay. Wala. Yamuan na nuta ta bayari, ikinikini ka kikay, kaisa kan da manaya pa. Areta po. O iwe ng kaisa ka, imuin, wuwa tanga, tinubupua. Tipong. Ayo the bayar buriay William Miller. Desa para para teman na. Arang study the Bible, study the book of Daniel. Is na calculation na sinari na non. Nida na ba tiya kakin calculation na rin na non na ba
Milan da yan. Messi pura the event the bayaran narik. Pairon Mila. Inang kaisa kaki ita ko pa. Inang kaisa kaki di on na pa ayo. Anak ka para para. Anayaw. Inang kaisa kaki the money pa. Ari ita buye. Ita ko William Mira. To inang kaisa kaki di on na pa ayo. Nano inang do ko tutuki inang do ko Yesu. Awan ita ka wayan Mira. Inang do ko Yesu. Ang kaya karawan calculate. Inang ko tanga wano bubuha po imawa. Wapo imawa wano gidoba. Tanga wano bubuha po imawa. Sa tate rungo. And the history. Dahil ang bukyo ko nanurin ka man. Ma, ayo, tapay ako. Tetaten brabe siya kikona na bore. Ang akarya matuwa kayo ang tiyapan, kenis ma, nakuha yung mga tabi mga no, punun na namusikita ka tiyaswa. Inanunduman butak harikaraw. Nariki, imain okin na rawi hari Yesu. Ayo, tapay kakawag taruwa mana untay kayo. Iminte tayo ni province ya kami miyaya, wuwata nga tayo buwatabong, o inayay ta mo sikiteka. Katabang agin tiyan na bayo. Teswa, teka kayo na nakainto ka nung mo sikiteka. Anapane o mata, nako mo sikiteka. Titeta ni province sa iyo raw, punsa kitekan, tipayan na rin, titimpura, iyon tiya ba Yerusalem. Iya kaya ki Yerusalem naroon na yesen ka kina. Ani ya bote na ori besusu Yerusalem. Yuda ya na pon tangi na berer kinta Western Wall. Tangi dio ari su guarda ni kirare. Paswa mando ko ya mesa. Ya kamando ko de mesa, ya kamando ko Yesu ya aki ka kwa. Papuntang ina de mesa na ruwa de sa bako na sirboya irom. Han. O ya pun su ko na ban tang datan nga de mesa. The Muslim, ano ka man bay na banda tabo ani kan the dome of the rock. Are na ko hindi tabo ki are Moria. Ito matuana ba tabuan de. Ay ni Islam. Pakakawak na ba ilo ya? Ilo yata ko pakakawak. Yerusalem. Pangkuana peneta yendong ni pene Yerusalem. Raw, sakit ra Yerusalem mayon tepa. Teten brabes ki kenes na ko Yerusalem yon tepa. Sinanoria. Wawata nga na kaisa ka git man bare tabu yai. Wawata nga tenubu tabong. Ayo buntekan tebubuwa ka kora yon. Yung ya ba yon maki. Ko ni magido ya no mata teso. Punna na bebe teso ayo. Ibu kena ba Yesu ya menang kai karawa ya makurin kai tumar buta kali karawa. Ay karawa te makurin mo sikite ka igege. Ibu kena. Tepong ibukin ka para na bure pun katakin na mo sikite ka Yesu. Tumari karawa. Are narik imain ayo ki Yesu. Tirai na no nakin wo wata ngate ni bubo tabong. Kunora tani era kero ko iro na tete ayo ya kya tai hanap. Mga yari eru ka binira arte na na bubusi tani era. Paya nang ito kun kapara na nun tete an province sa iyo wo wata nga. Tini bubo. Tete di kete ngapong kete pong. Mayara raw tay kayo tay raw. Sila mga iranang ko nakapara ka binira. Noria patera tabong. Ako kat nung rana kapara kabirera sa Noria. Taniera ta bakoro anu wata ki bona tabi mano wata bi mai su. Kabirera ko ko ta non demi no province ai na kon tiama ta ne ta kan taniera. Patan taniera tangira nanon ta bayari meya ke tai. Oya so nga kabirera ko ta non de ta province na kon tiama ta. Ang kero ko ay besin ma ko ay ko deruban kapuna ta umantano. Oy ta ko na ko nasintiama ta. Kunataron de bay ba paintain de dogi temino province ayo. Yapon ko sana ba? Ako sana ba kabirira ba ya tain de dogi. De teten province, ke temino province ari ang anak yan. No. Po ngay ka wuwat ang atin upubuha. Ate akin na tain de dogi. Ara na nun mayroon nanapong tanira, ite akin na tain de dogi. Pun kabirira ka para. Ada nana bangana ba tagi nak patemu sikita kan nana kon tain tetuki nana ina pendes ina waki man tain tetuki nana tain tetuki an on nana wo tanga tene bubu ina start in tokin the period an get the tain brabesan tenu wa magoron de tain brabesayu to wana tain tetuki taka wo to man bota gari garawa o taka tenu te taya taka nikina ayay nano sinangin nora kaparanang kan tayay temo na ba itemi ya tagi na tain tetuki
kita tayo induk. Taka wawa, ito ko pati miyay, tegi na sakit tempura yon diyon na bayo, no, sakit kukuri yon diyon na bayo, sakakaya rutarum, sakakaya ibara tayo ni kayerik. Taka tenua, ito ko pati tayo ni Brabes ay, pun sakit tayo roy no wawa. Na pun tayo, taka ni kina, but the prophecy ayo, ako no the prophecy, iya kitete na rin pun litro na, ara ka nga, tenua tabong, ay pun tenua na tabong, yak. Ipun kaparate pa ibara. Ay pun kaparate ten prophecy doon. Kaparate ten prophecy. Iraw at deririk. Iraw at tabong deririk. Tinububuhan na buwi man mawag. Tinububuhan na buwi na yakarantara yutay. Mga yara, wawat nga tinububuhan tabong. Ipun na kon uno at deririk. Kanano pa si punday diyaroy nano na literally. Hindi kanan. Wawat nga tinububuhan tabong. Asa punday diyan naman kaande, sinano ko, sino wa diririk man na nabong tanira. No, ya kairwan, bayagin ko tayo doki, punna na tayo na batanira. Ete yakin na kita, tete na probisan ba tayo doki. Ayara na na, ena pundiya inimeran tayo doki. Tete na probisan. Ay kabaragi ka netiking, ano yun netikira, at probis ba, netikira, ay ikaw ay rikin ng tanira. Oyo kabaran tete na probisin, dekan tepong, matara, tete tayo na probis. Ito ko kira no, yasan mo sikiyampong, paangaw tepong. Tatape pong. Kani kinayan tatape ririki. Amen. Raw, nano, sinuri ang kain takaparamiya yun. Panano na, tuwa na tepong, datan brabes, si tepo matuwa na diririki abanin. At diririki ni wow. Hayan. Ano kaparaan? Nano nga na ba kanabasan orang ka na dati ayo. Wawat ang atin na buwa tepong ni brabes, si tepo wawat ang atin na buwa. Diririki ni wow. Ane, di ba yari? Ano sa tayo yan? Yang anira, kanano ba yang anira? Tapay para detay, yari mo na kaya itetay, wawat ang atin na buwa diririki. O sa tayo na papayado kaya. Detayan. Ayan sinang kakaya ng kanya sa mga kakaya naman tapay para. Punta po kaya tanira. Tamakorwar-war, wataki po na wawi mawa, katiri-tiriya, takanta ni ngayo. Ay, tako titekan brabesan. Amo si kakibukin ni Sibuy the week, yon nam korak. O yon na bam kawareta bu yon tieswa. Ang kanakoro. Ay nasugi bure. Mani katoki buwaga ka. Mani karakoteroide, yaya katoki na. Mani kanikinaya de min brabes, inikain na. Matitekan brabes. Mani kapira tuware monte tapu. Ayo titekan brabes. Amen ay nanon. Wawat nga, tinububuhat didik. Sinang karawan ka tumangin ka para nako, payapon tekin na taani aray kay. Itekin na kay, amo si kaki bugin isibuy the week. Ano, isibuy the week, emo si kaki. Kana titeka, yan ako man titeka na pera, jetak. Ano, jetak, ano, ikuriyak. Ano, isibuy the week, ikuriyak. Man titaya ya papagirik. Titayirangan, punta tayo stekin na kay. Wawat nga, tinububuhat didik. Kana yara temuan Mwakoro ari yara te isipuin wiki ari parin na panikira na mga yare kekeyak pasinang karawa nikaparan ako tuta na imin tutan amo si kakibukin isipui tu wiki yon nam koraga yon am kawa ari tapo ite yakin nakikay na kuntani yara emo si kaki isipui tu wiki ibukin na nakora kita yara o ibukin tekawa ari tapo sa kaparan ako man batera amo antay na nakora kita yara dan ano O tira takawa rita, sa tatakawa rita munda yari, irutaram. O tira na mata tanira, boni utaya. Nano ay musika ki isibu itu wiki ayo, ipukiya to ora kay. Ipukiya to ora kay. A musika ki bugin isibu itu wiki. Yon nam korak, o yon na pam kawa rita. Daw. Sa wala ba ito tanakim? Atay ako ka mura pa ito naman diriri. Ngayon ako ka na pa mura pa ito naman the primary. Basihan na nga. Ibas ito na yay the Mets. O, ni kira na yapo ni kapi na pare ni kira na. Basta nura ara Mets ito na tayo di kaya. Isibuy the week. Isibuy the week in Brabes. Sa nura yan. Aya. Kana isibuy the week in Brabes. Iraw at tabong inano na. Kana ko kani kakaya tabong inano nte. The week yan isibuy yan. Ko kamay dyan na pa. Isibuy may suwa. Ngayasak. Ayos yun akong kuha. Iraw. 770s, 490. Apo po araw apo itabong in Brabes.
Ano na baka na ba abu buar wabi tabong brabe sita po ma abu buar wabi deriri kinuwawa. Yarek anne temuan diri kay abu buar wabi deriri ibu ki ano matatani rai kay utay. Ay bugin takawari ta bori rutaram. Anne temuan ba yasan anuria. Yasan bos ki ambong patuan. Tabutuan tabong sita po matuan deriri. Abu buar wabi tabong sita po ma abu buar wabi deriri kinuwawa. Kanaro na patuwa na tebong sila po matuwa na diririk tataya yung kan abu po aruwabu diririk ako rin akin ako man wuwa tanga atin ibubuwa diririk it's attack it cut off tamuan na bubuwa aruwabu diririk ayo ere kere mamondo ko ni Yesu yon diyon na bay sinang inori ang an naratay borayo datay dikay kono wala abu buar wabu ide diri kita ina no ngana ko ya iutai pa no kira tieso pa tukura kya bono taninga tukura kya ya ki kan nungu ngoi rara wa iron tieso ayu te tai enang ko ka kina kon tieso te tai na no nga ayu abu buar wabu ide diri irang kuro man asina no rona batoki na pa to ki ndengai imero ka kamur nga na te kan ko Petero ge ka nga ina kon tuwa ya Yesu Kahato na iraw auta yai kunan ka paraya ya na buretaru kanano pa yapon ako. Aka na ta Yesu ngana ko ina. To Isua titay. Aka nga Yesu. Yaki ka nga ba Isua? May Isua isibui. Punday no ita tatan brother Santania rayo Isua isibui 7 times 70 equals 490 years. Anatay na nung at Yesu na kuya ano matay kay Yuda ya ba na okiriya. Kunori raw kana ba seta tita yare mo na kiyay tita yai. O ya para na ko na beteten brabe sai. Sanori. Tani ra tamakoro ne wewe teki bwana wapi men mewa. Punte pai para na kapara. Sakitin taratake na kapara. Te pai para Yesu era uya na kapara. Mangaya ko na tayo manuri raw ba manin tita may min o sina konteswa. Are mga karawan ni Yerusalem. Raw yare ke tiking hi deta yare mona ke mai deta den bra nanona deta yare na ko yai deswa e bogin makarawan Yerusalem sata yang ko ba urwa ke Yerusalem geni ni yakina ko don duaren nepkana da babron awana ke den kai mai Yerusalem uta kina ko babron tani yare na pateman na deburen deta yani sata terongorong Nangaya ko na tayo, nori aray ba manin tayo may mino siya na konteso at mga karawan ni Rutar, makatiana ni karawan kontauya, issue at the week, o unupi mawaw at the week, o na mga katiyak, makaway na, makarangan na. Raw, irang ni kakawag iti tayo, ayaw sinako yay tiswa. Baka na ba sa tata tayo, ayaw sinako tiswa, ayaw ibugin mga karawan ni Rutar, o sa tayo na ba. Kaya mo man nga hidatan para sa iyo. O sinori ang tiro ko sinapantapay para. Ni ko takin babae kari hindi on na bayo e punnis. Ina ko tiswan ni iron nesira. Tipo kaya nesira tamo ko ron isua. O tiki bana tabi matawana na ko nuwawi mga nung ay kamira na teka dias wagi. Ito meroy kang hat karay. Amen ang tukuni kay ya punto man ako na batukuni kay. Ay na ko na natay nuya te uya ay atatokisis. Ada toki sisi ya uya na kon nesira are te ibonga are te sa Korea ana suwa ni karawa ampai terau mapaya i karona ikarika teswa pana penen nairi mangkoy o matake terera ma ya ibonga masibundeu ya ikayabau ay kakan na ko Yerusalem ni pon kan nako asuku yutaya detapo na tau te ka toki sisi Miriam maposa are tau te kan tayar yan ako babron, ay media mabosa. Ada toki sis duya, ikakuwa, teswa ni terera. Ikakuwa yet botan no matayo. O yang ani ati no mat, ani kan na kunu kiraban na. Okay na ako, inomatan na ako. Ani teswa kan ako ada toki sis. Yan ako ningay teswan. Yan ako tatay, ningay teswan. Ani tatay, sinurian, dirong-rong, mandarang nikakawag. Yan ako teswan man abubuan ni mabuy may suwa bisi. Ko kakayan dirong ini paroy didiri kayo. Abubuan ni mabuy may suwa bisi.
Akanaro ba yere ke ba abu pon me bi mai shuwa bisi yare mona ke mai to wo tanga te ne bu tabong ke te sibuin wiki ke te abu por wa bu te dik sata yana ba ba ben dukia ta in brabe sai ono bui merwe wa the week bari shuwa the week ono bui me wa the week si tabo ma ono bui merwe wa the week men 457 BC kwa manangana pangan na ko mo si tabo masinangiro ko nganen deta ya kakao kaya yu ni karawaro kon temesa issue the week ono bui me wa the week ara na bangana ba issue the week ko mga ko sa ono bui me wa ono bui merwe wa o te akina ke pantukin te tayane ane ono bui me wa o issue the week o ena kapiraki Yesu te mesa punanun te akane tuare ta kapiraki mesa nanona tuare kapiraki nanona te taya issue the week ono bui me wa the week ana kairira na kon te tayare kapiraki ya Yesu ron te tamne yare rori e kapiraki nga Yesu ron te tamne yare rori te tayra amur nga te tayare mena yai ite puntera ni Yesu gira na kingwa e pape sitok o te raidiki irwa te tamne yare rori into kayona anne te taya kapiraki ya ron te tamne yare rori Yesu nanona te taya io ena kairira roi na kon te tayare pape sitok ya Yesu amen o sanori ro kon te tayare io apu po wana pui matenua te rike ono pui merwai wa the week e kaire man 457 ni kai o silo koroin demuan manaka ane sinan wori ikan yo sina ko tesu ante rike 457 o simana nga ono pui merwai wa the week ke apu po wana pui matenua te rike na ko moa silo koroin kana sigarawan de equation na warek ono pui merwai wa the week kama isa mai shua tabong stabo me apu po wana wi matenuateridik ara nano ba apu po wana wi matenua ko mananga man 457 koro konteridik irawa on the board 26 AD Mase benenda tagiru ya tan koro ngoro ka bena ba e pape sito wa Yesu AD 27 Yare aburi ara calculation Nora te taiporan. Kana ko nang duwa man te busy ni kaya na kon te 80. Akia te rigi zero. Ay punto wana na bayaki bana man to wana. Ngaya busy ke ruwan kaya na kon te 80. E aponi ke bana man kon namba to wana. Ngana e aro ko roin kanne. Te rigi 80 rawa. 80 27. Eni paroi te te brabes. Aira para wen karawa, aira para Yesu. Eni paroi, te tayare ro ya e ponno ko ya Yesu. E pape si do Yesu AD 27. Ake akonan disputan, ake akonan ka kewan. Te pai para wanda tong. AD 27 e kapira ki ronde tami erore Yesu. E punni paroi te taten probes. Kora pa Yesu. Kora pa Yesu. Sinora ta ka kwa wangan nduga tenua tuwana. Anna nakatangaon ni maririki nuwe kaitara resiperio. Konora anakatangaon ni maririki nuwe ana 15-year reign Tiberius Caesar. Ani roy anatai. Anakatangaon ni maririki pun tiririki roy yare ero ko ya Yesu ay pape sito wak. Papukindera tamakoro ane tenuan duka. Apan tamakoro na paane. Tikipo na wabu imatawana. Angke abere ni pape sito ka. Tiyuan na pape sito. Ewa pitarang ni pape sito. Angke pape sito atak. Nang ndo ko rikit manna. Imuyo. Ana ko tiwa matano, yakita uban nakaparana pa kabayan na nakaw. Inano ko, ay nakura na rikira kaya ngayon nakikirikak. Yoane, inora Yesu. Ay ro Yesu, iro na benapapesito wak. Ay papesito wak Yesu. Damakaro na tenuwa wa maduna buntita yari ewe yay Tiberius Caesar. Tembero on Rome. Raw, anak katipi man mawan di Tiberius ya tagari tan korong ka bana. Tan study the Bible the non scholars. Papunhan ro ita yari papesito wak Yesu. Teten propis. Auto bayaririk. Akato
maroy tukwa wayon nakikonan ay sila mga nga nagyay tanan ko korak sibon nakikonan nan korak pati asu am makan na tek ipun ka korwana no ay mo na ro pina o the week na TV akin ako de mesa era isina ko datan brabes sari sana ko ro ko yung bane tokin datan brabes ayo ina TV akin ako de mesa imo na ro pina o the week na TV akin ako de mesa tira na no nak e deve na ko de mesa tira na no nak kai sai dia no noria ay nakarawate berita mato mga matay kabasin tuwa na the week man no, Yesu. Ina tibiya kinako ano karawa tibirita na mata. Tuwa na tuwiki man. Sang mga nura ka para nakuan nan. Sara kon day 27 uringa. Angkay ay sakti kina ko rin kay. Sara kon na tuwa na tuwika na takin again. Ay takin ba? Ina karawa tibirita na mata ikabas. Ayo the covenant. Tibirita ya karawa Yesu ndarana. Ya karawa matabotan na mata. Tuwa na tuwiki yan. Ay nukan tuwa na tuwiki yan. Ano tuwa na tuwiki sita po 7 days. Oh, 7 days. That's ang kaparan datan. Probably system is 7 years. You see what they did? Ay nukan ganit tesuan didik yan. Nano na itira ni Yeshua didik. Ay nakarawa ti berita. Nakamatay kapas. Ay inatibiyakin ako ti mesa. Tira na nun na nang tibiyakin ako ti mesa. Inang himate ti mesa. Wabuin may Yeshua didik ara babasito wakiyay. Ang detayay. Tinungwari ko tayo tira na diririki. Enang tibiyakin ako ti mesa. Yak ako radatan prophecy. Bunukan do ay duwik yan. Ay nakatukat kariyan ka matiyak. Tira, nakatukat kariyan ka matiyak, Yesu. Yesu, inang katukat pa yan ako karawagin. Tiyo to demas. Ari sinigak naman na stagin ng demuantay. Ay utak ipat na karya. Kasi mo siya magirarana. Ndarok. Dumaretap. Yesu. Enang dokon katukaan ni kaban. Babagin tira. Ari depan nang guari koto-koto na ko ina. Ia pondo ko rai tira patani kuwa Yesu. Enang sina ni matay bugin na rapura ni kaban. Inukan the weekend. Enakatukat kariyan kamatiyak inukan the weekend. Ako na sa karawan bari at tatayan. Pero ko rai kay etawrag Yesu. Detaboy. Ningay tinirigyan, sabon ad na ba 27. Pun tinirigi 80, tinipuy matuan. Aki ako na nikakibyan na ba ng daystream. Irida na skolas ang kabanan na boy para hapanin na tayo ni kabanan imati Yesu 80, 31. 80, tinipuy matuan. Imatin nagyakak. Yak! Pun kakurwa detayan promise. Inakisipan ako na ba't mangitan. Inapunto ka ro yun. Imati yon tawrag Yesu yon detayin promise. Imati Yesu 80 tinipi matuwan. Tani ra tamang kororway wapunte ka ni Yesu Kristo era mesa. Amen. Kataya ka pa ni amtay wara katani ra tamang kororway. Punte ka ni mesa Yesu Kristo. Ya karawa tibirita ya po mamata pondarawa ya ran tibirita na bangkay ya kawawa ya kibuki yamata ay kabas papay ni kabara ni pure amen ya punto me tuman ko tete kayo ni corona no ya raw anday yan ang unahan ka kibiya tapay para anday yan ang unahan ka kibiya Yesu kaya puntiri-tiri man tabuki ipura yeta mu Yesu an ipura yeta u Yesu ayak ya korang Yesu ko pantaw Kupuntaw ba ko pun ko? Puntaw yang ko, punti aswang ko. Ikamati ak Yesu yon detay. Eta ko na ta ka ni karasa ta makoro awa. Mangke ko ro ay bongina. Ti aswa kana ko na sina. Raw ya ka ngai aswa kana ko detay yari yak. Ko ro ay bongina. Pondo ko ro ay bongina. Pakaro yon tay no ti aswa kana ko na sina Yesu. Eta kumaro ko tumakoro tuwa no tigi pora tibi man mawo ikororo ay taina raw yaki man kangara tapay para pun kosa ikororo ay taina teta yare pun pare yaki teta dan promise pun kororo ay taina Yesu kororo ay taina irom ni mawo no bangke sepon mamara ay meta Kristo ang ke pogina ibuki akan habu aka amen
Ngesiboni memara na ba. O emeti Kristo ibukira. Ikatuka takari ani kabuka ke. Emero karen ki emeti. O te akira ki ba ere wagi no kinto mane ba ta. O mimi te iba ba ta wata kari bena wari. Ya ba kana ba na biso ai birina ko na men. Tira yari kirau. Ya de batata der promise. Ya ro kon koran. Ya ro kon maga na Yesu. Emeti Yesu. Ato kita yan kare yan kabene birina ko temen. Aku pena ko tahan nga kare. Here wagi tirok. Tirok yare kakoro tetap wari tetap. Na tetap wari mon tetap. Papukin tira. Hea dokoroi tu wari pun tetap yakin lagi. Hea dokoroi. E pape situ wagi Yesu yon tetai. E kamati aki Kristo ntakai pangaki yon tetai na. Musika ki bugin isi bugi wiki yon nam gora ke yon na pam kawari tap sinangin ora datan brabe sar isi bugi wiki pa eto kia pa nang to ki kai ai si to tanar ki sirei sana korgi datan brabe so ai to ki isi bugi wiki ari te tai nanu ngai bugi ai terara te tai nanu ngai bugi ai utai pa no gra tiaso ani bo noria tene wi mato wana mate Yesu. Terigi AD 34. Imate temanna te amata rigi temanna imini Yesu. Ati amata yo te sawar ngorong yang kana ko agilon Yesu. Pena katai andai ri ayutai takabane andai ni ko agi ana koina. Panata Yesu popone ngaya te mesa are aku anta tani ngaya. Dio te temas. Ai ro dio amata yo yara na te bano Stephen. Teri kanna matoto. Teri kanna yunda kente tama yerori. O kapara-para na ko ya iteraran suangia Yesu ane papantiaswa puni ngaya arero yasa nus may boko yamat terairi detayan aki busi maya terongorong yutaya aki busi maya na rongorong kokyo kitiaswa ya ko buaru abu idiri kare nang ito detayan o abu na noya o amusriya pana sirang atetebano Imma te takabane sa warong 1834. O makina kitirigan pa kakawak. Elang kakawak 1834. Ikabane ro itirigan days buin week. Ari abu buaru abu itirik. Hari. Ito kiro indeta ya 1834 ari kamati yake idete pano. Iya kya kora. Punte te pano de sa warong. Nkoki ya yutaya. Ndirigan. Itete matiaki mamaku na ko yayutay. Ma sita po ma apuno tayo nga yaytirera. Wow! Ang marakin teka kayo. Hasiling. O ito ba iya kami hindi ba sinura to kinturong ano? Akabi niya kung kain tiyaw mati ayo. Iwan tiyaw mati nang hindi kipa sa tete ni ko ibugi sentayre. Ayan tayong kuharanam. Tauro! Puni nga yate sabay ni kirisan. Mandeta yayo, yari ki pwede sa kakwawa. Nakakuawa, tukin tinanong nga na ko yayutay. Payaman nga kay Dewang Kirio at kamew. Ayan ako yasentay. Raw, sikaraparapan ako ni Yesu. Paman pa kay yayutay. O, sarin nga ira. Ay kasentay. Ay akiarikira ni yutay. Akiarikirin tumuan po pa idon Yesu. Pati aswan ay aswaya iterera. Aswaya yutaya. O ngayon sa punikanin na nabangga hindi tayo. Sila niya. Sila naman tayo eh. Gaya na ko takamewanan ako yung hamatan ka pa. Hirara pati aswa. Pangayatin taratagi ka ni Maraki. Hagya pa yarin na banda kamewag yan. Kain niya ang ko'y. Kurin na banda kamewag yan. Pabugin tira. Pabugin na. Papuntayakin na tiyaswa. Payakan ako takamew na kuya butan na matan ka pa. Ay sakisida yutaya. E meron ka tayakin na bauron de Mwakoro tenuha tiki pa nuwapin mga nuwan baruay wani karasa. Pasite man ng kami na ng Kristo. Akete yutaya, akete yerene, akete toro, akete inamata, akete yaina, akete mane. Site man ng kami. O kanaro na ba na pa'y Kristo ang kami o kanuan na papiram o tan na babang amin tayaron titekan na ako'y. Raw. Sari kang kaya pa kanuan na papiram. Pabugin tira. Pabugin na pasyon na kina Yesu. O
O si prophecy ito akin ako nanunaran ni Yesu. Amen. Ay kay peka tenua. Ay kakakawagin. AD 34. Anak para dito pa no. Kristo pun de mesa. Ay matanuin ibong ayuta ya aki bu semaya Yesu de mesa. O taka tenua. Ena ko tuwang keryo. Nako yesantay. Yara ko ilura. O ngay na sa spaspayan ako. O ngay na kay sa mga anak doon maginak. Pasinariya intekin. Nako yet po doon naman. Bana mga tayo pa Yesu way yapon maka. O ako anong teka o anini. Uwarakin. Tipo doon naman dadakari mo. Hip hip. Tinasin po yara tinasya elang tatangin akin unti aswa. Yung nga kaya may sanaburi. Maya pundiyon ka na. Tiyo tayo. Yon anak ko na nanong ati aswa. Ito kikura-kura nabubuarwa po itiririkian. Ito kiroy kay. Yakani pa nang kay tiririkian. Sero ko na 34. Tanga tinipo pa tiririkian. Pare pundiyon na ako na. Sa idi anak ko. Yung na ito, satay yan ako bato kaya. Hirang nikakawa ki Yesu raw. Pungin prophes ay kawuwat ang atin ibubuad, tinidik. Hirang kakawa kinakoy. Papuntayakan do ko na rami sa Yesu. Puntayakan do ko na nakamiyaw ti Yesu. Nikanakwat tayar, sinakin mga ang karya. Ano ba, timat wat ang karya, tapong ngay raw, taruwa mano. Sinakay na no, nikakaya pa, aki ang ay darasip. Aki harakos. Sita kami, arang siraway kayo. Natosin ako na apara ka kami ay kay. Angong. Tiyas wa itang inatakari pondang sigiroy. Aki ang manununa. Aki apara ka na. Sa kabaya. Sa kay nanuhan. Esan meti tuware pon ngayaroy. Tesibu de den ko man. A tesibu de den ko na pon na Yesu. Am Yesu au Yesu. Temuan Mwakoro. Yesu. Takawuan Mwakoro. Poni Yesu na. Ipoputo Yesu. Panik ka pa nag-stack-in dead and promise sa iyo. Kanas, ano ba, sanurang ka nakapani ang diridig kayo. Nikiran diridig kayo kay. Wuwad ang atin, ibubuan man, AD 34. Ako na ba nga ni, abubuar wabi diridig. Ari tukindo ay ayo. Tuki kay. Ari matiyay dito ba no? AD 34. Kona abubuar wabi diridig. Bahan ni kangay, abubuar wabi diridig. Kanano ba ko na abubuar wabi diridig man wuwat nga atin ibubuar diridig. Ari teten brabe sa iya papagayo. O yang ani na panikiran diridig. Ay raw. Tanga wano bubuar da buena. Kanano ba kunura tanga wano bubuar da buena ko iko sa matin ibu mawa. Ya karo ko idana pan AD 1844. Punte tayare ko tiya William Miller. Pangko nang ko ya Yesu yaki e kai sa ki mane ba tabu yai e mena Yesu ngai do mare tabu ikarawa ayara no yaki ni ke ibukira matita yan nang nikakawak ani te yakina kian 1844 an etak nikara ko wo tanga matani bu tabu ngai na kai sa ki ai mane ba re tabu raw wo tanga tini bu ay tukiro itita yan yan ako yai kai sa kan mane ba. O sa sanura kayo sa kanila mo patamo sige tayo kayo yay direra. Nano na doon detay kayo kwata yan na bang kanila matukuwan man tetan province pa Yesu o Yesu etangin mo na tayo. Yes and mo na kita mo sige tayo kan 1844. Yes. Punta tetan province. Sakit wari ayo diak. Pun kanuan tetan province in Daniel. Yes and mo man 1844. Tara. Tamo sige tayo. Aya po nung wagin na kanikain, nikarakuha, ero ko Yesu. Ay na para tiyaso, kaya ang anita tayo. Imo may min 1844, sa sani meo na nun anawa ng musikitaya ka tiyaso. Ero ko anawa ng musikitaya ka tiyaso. O ay takot titaya ka ba? Inaro kong tayo dito, kaya po nung kuwaroy para 1844, ay po tayo dito kita kan. Iya mo na kimay ay musikitaya ka. Isa na tayo ka tapay para. Isa na tayo ka Yesu. Kam na mga Yesu, kam na nga na tinabuwag iba, ero ko anawa ni musikitek. Yes, and wag the musikitek man 1844, tarwa mano. Whether you believe it or not, ane de para. Koko wag, ane na teka Yesu. Nakuilan na tayo kay. Sinariya intermauria iyo at Yesu. Ate ay kawarek, iguro ibigay na ko mi baka mga nagibure. Ang kanabure teman na punia yara sati ibukira amena ilo tetama
Are Yesu Kristo are rori. Apo ni ngai etakarean roi. Sakimaya ngwa desibu. Nikaparara bure. O sakisiyara bure. Maya bure na bakain no napa nikapana. Amen. Yagi sina ko imda tayo kayo. Enako ilan kapano enako yakay no napa. Busmayan taka mewa iro ni Yesu ayo. Pa Yesu emen ang kaikarawa. Ndaro yakini bugira. Sabi ate imatan na kain to kan musikita ka Yesu andes arora. Mara sa tiya Yesu Kristo. Kanano pa sa tiya may Yesu. Pundak ya kabuha kam. Waki konan ndukur kumak tayo taka buwi. Pa Yesu etay bugam. Kay ko ataya. Ayasan wag da musikita ka. Mandirigi 1844. Tangawan ubab wi mawa. Nayon na sinurian tatan prophecy ya papa kayo. Wagi kanipita meum da bongay. On nangan ni Yesu an nariraboto. Wagi kan suanga penakapara yampuri on. Ngayon na suanga na penakapara yaupuri. O sinakunaan pa rin katawroy meuray kay main nukina. Yung na si penin Isaac, o sinurag ba si Isaac, in karawara ko ng tabungari. Kanana nung man na ako, saan ipayim tatay di kayo, hindi tapan ako nguray. Itang hindi pa ko nakatipay, bayapon nuro ko tiyaso. Ilang darapa. Darapa. Yay, bepar ka nakaputakin ako imi. Temuan teka, ikakuwa teten province ba, ipundangin ko roy, o iruko roy, intay na. O itangiri apan na tima to, hindi yakin na. Kaya kaan niya ngayon, ikakuwa. Tekakuwa. Ikakuwa Yesu wapunti mesa ribiritak. Ay na pondo ko ni kamaw ya mata, mana yabore amen. Kana kuwa ane chiki na pa na yes. Teka tinua. Ikukure hindi taki matikare sen kay sipong ibukin kapaninan na uriri yon teten province ibukin pong kay kakaisira. Kana ko kukure naman na ane kesa na pa ngayon. Itangi diyan di taki. Dataye. Tekawa. Iya tauro ay nga mew na ko ni Yesu. Nira na nun na nataya kay kami na nun debuk. Eto pa'y para. Kanana nung man nyo, yes ma'am kanta ni nga, na nawili-gilig da tami erori, kesa na pa kayo, ang Yesu, ibusimaya na pa kayo. Nakundaganda yung abong, takay sira na pa abisito. Kanda ba na nakabaya iron dawa? Amen. Aya, sanga mo peiran nubat taratake. Serari. Mang karapari ki bukin spangari sanran pawayan ako iran tairi kay. Ira ke sumoran tairi kay. Tako papenin ra tege spangara tayi. Karapari ki tesoy bukin. Kora-korana timetona na koroya na kongoroy bukin tairi kay. Tayi sarokon tiawari sinang mga busmaya kain ne ko sofop. Anak-anak ko na iya tini kora sa tawray nongora kampesin. Hey, testing, test. Hello, hello. Testing, test. Hello. Hey. Test.
sinawa kiyong tayo kayo Ikakirawa tau Akia tani ngai tingapo Ganai kau da tingai na kanawante po Ona ne puaki tai na ko Kaparai kureu Ikay na noon tanirakai Sikoy asnuaw na noang lai Tiumian na turiro Hinanoni pong ininel Uokira kata tigaway na noang lai Kaparai kureu Bibindaron asuan on la pemekarava Etta perki nei roi Tetangira ai koruroi Iwari ki karaki Akira notte paipara Arona ni wasi kaparani pure Ke metion tikai Kaparai kureu Ikay na noon tanirakai Sikoy asnuaw na noang lai Tiumian Sa koriro Hinanoni pong ininel Uokira kata tigaway na noang lai
sorrow and a thousand teardrops may fall, but until I face tomorrow's task, I have no special favorite to ask. I just came to talk with you, Lord. Yeah, quiero ko'y banda, musiko kay nano, may kamay tayo, ko'y niwe. Amais magkakaro akin, basta ika'y kay Diwena, may mamahalin ka, ikarap ako. Ko'y marunong hingapon, karapat ay kabesi, ulangan ganti metay ka, paro. Una, nanay tabiw-diwi, banda, ginega pupusi, may kantay tayo, ko'y diwi. Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow and a thousand teardrops may fall, but until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. May kantay tayo, ko'y diwi. Ngaya, yabisi na kami kanti ko sa fob, kamati na itong tanatitay. Ipigin na, ayo, sinang karapa-rapa kaya erari. Asan na ko, kunaya kanti ko sa fob, ay kanang tangiro, ipigin titay ri kiyay. Kami ari kami ng tita pare, kami ari kami rora, ari kami roni ra pono. Re sira men online. Skarapain kami, ipigin na mitay. Amitay ari kamasan ng anira, ari kamakonan, ako may day sira. Nungora, men naraka para. Tetayay, yaro kong toki na kanon nara program tetayay. Sinakainiran tetataro. Sabusiya pasta karepa. Payan ako may kainira. Ngaira kesmenay kay yan tetensi. Yabusin kami kamapen ente yon wemi. Pas nakainiran tetataro. Sa kainida, sa poperagin dataro. Tamerare karawas sana ko metenano dinano. Pa sa pusi ko to pa ko na kapara yara pure. Kairuara ikamais. Nanuangay dat siya soa ndarama resan wamana ko yon takay pangaki. Kakapayan kapene ratanong ora yon dererio. Yon de John Line open doran yon jorere Korobu pandayepe. O akyare ke rokoyan taboy ka kokoro. Kapayani kiran na wan tayo kay may rora mesume ngay da towe ani karakoy na mga ting apong tayo. Pasapusi ko ay na si may Yesu. Amen. Ngayera pa, sabusin kami. Nakonte nga pong sa mga peninaben kay Spoa kay. Ngayra kismi na yon te pono yon te tens. Sabusmain kami nakon naratay pora.
Kaya ratay poran kukure ya de te parantare. Kan rapa. kay nakuhaan ka paranta sa Maynila. Ande, sa tanangan kami, araw-araw kikimay. Usi, may kata-kata. Araywa, Steve Baton po sumayin kami. Nakumaywa, sinakatay rin kami. Ayo, titay mo na ayo, bukini. Araywa ka namin, kami na rin tapuno. Kami